Ada mga badi. So karon mga badi na tayohon karon mga badi kundi atong leg shield mga badi no. Kay naa siya crack mga badi, na siya crack gamay mga badi no. Kay nagbitay-bitay lagi ta sa ato ang motor lagi sa manubila iyon, iungot. So ayun mga badi no, atong gamiton karon is 8-8 mga badi no. Iyon. Wala siya shoes glue mga badi. Nabutan natong gapas mga badi no. So mag-DIY ta karon mga badi no. I-try naton ni kung effective gyud. So ayun sila 8-8 nindot daw tapos butag cotton. Yun, try nato mga badi kung okay ba. So ato nang i-press mga badi no para mapilit yun siya mga badi. Yun, pilit siya mga. Kita niyo mga badi no. Nag-aso siya mga badi. Yun no. Grabe kay isog. Likay gyud niyo nang mo pisik sa inyong mata kay lisod na kayo. Mo pilit lang gayon ni sa inyong kamot, wa na. Gahi kayo. So mo ni itsura niya mga badi no. Yung cotton. So effective gyud siya mga badi no. Hindi man siya mulihok mga badi oh. Ayun. Tahi ra kay ganina. Ganina naglihok-lihok ko karon dili na. So kita na to sa atong motor niya. I-check na to. O di ba? Kita niyo mga badi. Di kayo nyo maklaro. Katong yung crack, di